batok sa tulo ka mga tawo nga giingong nalambigit sa scam hub sa barangay Kasambagan ning Dakbayan sa Sugbo, napasaka na karong adlaw. Ang mga sakop sa Regional Anti-Cybercrime Unit kun RACO 7 ang miduso sa piskal kagidang buntag sa kasong kalapasan sa Republic Act 11765 kun Financial Products and Services Consumer Protection Act in relation to Section 6 sa Republic Act 10175. Wala unang gibutyag sa mga RACO 7 officers kung si kinsa ang tulo ka mga tawo nga ilang gipasakaan og kaso. Mga kagamitan diha sa scam hub ang nasakmit na sa RACO 7 nga mao'y gigamit karon isip mga ebidensya. Samtang ang FBI Legal Attaché nakigtagbo kang Police Regional Office 7 Director alang sa panagsabot sa pagpalig-on nga pakigalayon alang sa legal offensive batok sa cybercrime ug mga scam hub sa Sugbo. Ang FBI may padayag og suporta sa gihimo sa PRO7 ug ang pagbinayluay og intel report ug pagtabang alang sa pagpalig-on sa pareho nilang kampanya batok sa online criminal network. Ingon man sa pag-prosecute sa mga kriminal aron mahatagan og hustisya ang mga biktima mapalokal o international man.